Mao ni ganahan ako sa kumbana. Kaya mga barkada, puros lalaki. Way babae. Pre? Unsay pre? Kinsa ka? Ay, best friend mi sa imong bana. Unsay best friend? Unsay relasyon ninyo sa kumbana? Karon pa ko kadungog na babaeng barkada na kumbana. Ayo! Kinsa naman po kang bayhana ka? Ay, ako nitong kasosyo sa imong bana. Ayo! Reng? Ayo! Ha? Saman! Sig pangita sa kumbana. Ay, asa si kumpare? Kay ngano? Galgalo na po ni mo ginom? Dalo na po ni mo bisagasa, mong laag na po mo? Pagpuyo! Ah, isuga po ni mo. Ay, dili man ikaw ang toyo. Ibana ba? Wala dere! Nilakaw! Natulog akong bana! Uli na! Unsay wala dire niya tulog ang bana. Basig na si mong kwarto. Wala laki! Dili ka kasabot! Reng! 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 Wala lagi dira! Dili ka kasabot! Aw, di wala. Ay, muli. May pa! Aron dili ko ma-high blood og sayo! Isa na itong bana kayo diri. Ay, si Ronron, nangita ni mo. Pero akong giingnan nga wala ka. Aw, ay gani, iinan ni mo nga wa ko diri. Kaya wala pa, makainom na po ko. Lalo na po ko ato bisan asa. Mao gani no. Tuwa na. Niuli na. Ayo! Reng! Ayo! Utro mo ka! Unsa naman bod? Uy, asa si kumpare? Nas kwarto! Natulog! Ay, bukaw waragod. Ina nga mulakaw mi. Mula ka ba? O, bunalan tawa ni butelya! Ay, nang dili na yung mulakaw. Uli! Asig panggalgalog ba na? Ah, gani. Inya, mulakaw sa ko mo. Mulakaw na ko. Muni ganahan ako sa kumbana. Kaya mga barkada, puros lalaki. Way babae. Pre? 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 Unsay pre? Kinsa ka? Ay, best friend mi sa imong bana. Unsay best friend? Unsay relasyon ninyo sa kumbana? Karon pa ko kadungog na babaeng barkada na kumbana. Wala ka kabalo? Ang lag, manggani mi gapo. Asan mo nilag? Wa man lagi nito ka na kumbana. Aw ka na lang. Kasig sekreto ra pud to niya. Lain pa yato. Unsay tuyo nimo dire? Imo ganing bana? Na siya? Unsay bana? Basig. Na, first time pa na ako makadumog og babae. Ay, isuga pud mo sis. Uy, sige, muli na lang ko. Chat na lang ako siya. 5 minutes later. Binawi, ang aw na ako ni mga messenger kasi nag-chat-chat ng bayhana rin. Ay, wala man. Basin giapik ra ko atong bayhana. Why, makailog sa kumbana. Ayo! Pre? Pre? Ayo! Kinsa naman po kang bayhana ka? Ay, ako nitong kasosyo sa imong bana. Unsay kasosyo? Nagunsa man sa kumbana ha? Ay, kinsa day kaday? Asawa sa kumbana. Times ha. Kinsay pangalan sa imong gipangita? Imo ganing bana? Si Dodong? Oh, si Dudong. Tarong-tarong ako ha sa ituyo nimo sa iya. Ayo pag inanadam. Mahadlok man punta nimo oy. Ay kung palaguta ha. May pagmuli na lang ka. Wa kay pag-asa makakita sa kumbana. Aw di muli. Kana pa? Ah, saps! Unsa ni pangalan nimo? Nicole. Bye. Isa na itong babae niya diri, nakadungog lagi ko. Nicole man daw to. Nangita nimo. Tigun sa man to nimo. Kasosyo man daw to nimo. Ha? Asa siya? Tuan na. Ipauli na ko. Akong giaway. Unsa? Nganong giaway man to nimo nga magbayad man to siyang utang?